The ASEAN is an organization founded on August 8, 1967. It was built to promote cooperation in the socio-cultural, economic, and political security pillars of the region. The Philippines will assume chairmanship of ASEAN 2017, which also coincides with the 50th year of the regional community. As the chair, the Philippines champions positive change in the community to produce a unified voice in the world. 6 thematic priorities were laid down to outline what the community needs in achieving holistic growth and development. Several major elements, outcome documents, policies, and agenda make up each of the 6 thematic priorities. A people-oriented, people-centered ASEAN. The ASEAN community puts its citizens' welfare at the center of its priorities, where the rights are protected and their well-being recognized as the key to the region's progress. Peace and stability in the region. This thematic priority aims to uphold peaceful coexistence and regional cooperation among its member states. Maritime security and cooperation. This adheres to the rule of law for the peaceful resolution of disputes and the preservation and protection of maritime resources. Inclusive innovation-led growth. This will provide opportunities for business growth and will help improve regional capacity in responding to the demands of the global economy. Resilient ASEAN. This will cultivate a sustainable region that's prepared and responsive to disasters. And lastly, ASEAN, a model of regionalism, a global player. As one, the community aims to showcase its various capacities as a global player in the international arena. These 6 priorities will forge the future towards ASEAN's vision of an inclusive, united, and progressive community. As the past has united us, it is our promised future that will make us stronger. We are one ASEAN. This is our journey. This is our future. Together. ASEAN 2017. Partnering for change. Engaging the world. Cebu, di anak sa kita karon sa usa ka una sa Kapihan sa PIA Cebu. Ug sa naandan pagabuksan nato ang kada buwan sa pinaagi sa pag-iskot kung unsa ang nakaayo sa atong kalawasan. Ug ganiya kita karon sa buhatan sa Department of Health din atong isgutan ang importante kayo mamatang kini ang kabahin sa atong baga, ang kabahin sa lung and lung awareness and cancer awareness month. Ingon man usab ang kaning bag-o nga balaod ang kabalin sa pagban sa publiko nga pagpanigarilyo. Kini si Perliza Contratista sa PIA Cebu, inubanan sa kong kauban ang maanyag usab nga si Ms. Annabella Rosa sa DYMR. Mayong buntag, Ms. Mayong buntag, Ms. Pearl. Mayong buntag sa itong mga suking tigpaminaw o sa ito ang mga viewers. Welcome din sa Kapihan sa PIA. Ako lang itong klarohon, Ms. Pearl, no? Ang ato ang National Lung TB Awareness Month, no? O ingon man ang Executive Order 26, may kalabutan sa smoking ban. Okay, kung namingon nga kana bitaw nga itong expression, no? Kana ingon nga, musta imong baga? Oo, sa imong baga. Ang imong baga niya. Sa mga kagitipin na ka? Grabe. Hindi pwede magsugod o kubo. Gusto niya siya sa affected kayo nga organ sa tumalibod kay nagkamugaw na actually ang ato ang kahanginan. Ingon man, tungkol lagi ni hindi mabiyaan kayo na bisyo ang kaning pagpanigarilyo. Unya, usasad sa atong hisgutan, may kalabutan sa Philippine National Resource Health
System Week. Oo, kini ang mga tamdanan, kining hinagi sa pag-research, misan ang kaning hisbutanan kay muni ang tamdanan unya sa mga umaabot pa nga mga pulisiya kabahin sa atong paglabas. Ang research. Yes. So, ni Ana, kompleto na ang barkada. O, ato na ning pag-sugdan ron. Ato sa palinawaan ng akong niya sa akong tupad. Ato ang ipaila-ila ang ato ang mga panelist karong buntaga nga maghisgot sa tulok ka mga topics may kalabutan sa National Lung TB Awareness Month, EO26 Smoking Ban o ang Philippine National Research Health System Week. Ang mo hisgot nitungod sa Executive Order 26 Smoking Ban si Ma'am Ligaya Moneva, ang atong Health, Education, and Promotion Officer 3 sa Department of Health. Good morning, Ma'am Ligaya. Good morning, Cebu. Good morning, Philippines. Good morning natong tanan ng mga tigpaminaw sa ato sa kahanginan o ang tanan nga niya karon maayong buntag o maayong adlaw nga nato. Okay, yung kauban po nato ang ato ng suki, ang Medical Officer 3, si Dr. Annessa Patindol. Good day to everyone, especially to sa atong mga televiewers o atong mga listeners. Okay, o niya kauban sa nato si Dr. Eugenia Mercedes Cañal. Doc, good morning. Yes, good morning. Maayong buntag sa tanan tigpaminaw no ug sa atong suki sa tindahan. Sa tindahan. Oo. Ato ang mga suki. Ug ingon man ni adin atong kauban ang nurse 2 si Ma'am Junie Marino. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am, and good morning sa ato ang mga tigpaminaw aning tanan. Okay. So, usa may atong unahon siguro ani ang kaning Kanina atong pag-celebrate, pag-observe no? National Lung TB Awareness Month. O kumusta man no ang ato ang mga kaigsunan, nagkadaghan ba ni ang kaso sa TB or tungod sa kampanya ni daghan tungod kay nigawas na sila or unsa ko'y mga kalihukan nato karong buwan naman. Okay, ma'am, indeed, of the month of August, dinha nato gi-celebrar no ang ato ang National Tuberculosis Month. And sa imong gi-mention ma'am, nagkadaghan, yes, nagkadaghan bilang ato ang mga kaso tungod usab kani sa mga lain-lain na mga efforts na gi-exercise ato ang mga partners, ato mga coordinators sa mga tibuok na parte sa ato ang region, no? Dili lang dinhi sa Cebu province kundi sa upang parte para sa Negros, sa Bohol, sa Sikihor, and sa mga highly urbanized cities nato diri sa Cebu province. In celebration of our National Tuberculosis Month, no? So aduna kita ipagahimuon na TB mass screening in jails. Ang purpose ni ani is ato ang gi-intensify ang ating case finding sa ginatawag nato nga most vulnerable population. So mo ni ato mga tao nga naa sa jails in which dako gyud ang ilang possibility nga magtinakaran sila. So naatay mga partners ni no, dili lang sa Department of Health. So we are in partnership with the of course province of Bohol and our partner agency which is the Philippine Business for Social Progress. Sa Bohol lang ba? Yes, ma'am. Wala ta dili sa Cebu ang mass screening for tuberculosis. Actually, ma'am, there has been already an ongoing kanang TB mass screening activities already that we have conducted previously katong sa niaging na nagsugod sa niaging National Lung Month celebration. I mean, no? Succeeding to siya, so pagkakaroon ang nakitabo natin may human naman ito dili sa Cebu, at sa Bohol. So, abot na siya from August 21 to August 25. Okay. So, ingon ka ma'am, ganiha ma'am daw nga, ang kining mga bilangguan mo, usa sa mga vulnerable sa sakit nga TB. Unsa pay laing lugar, no? Or sektor sa atong katilingban nga kana bang vulnerable sila? Okay. Usa other than kanang sa atong gimension ganina, kanang sa atong mga jails na sa ding mga slum areas wherein katong naa gani daghan yun
na mga tao, no, in which makita gid nato nga naay mga poor health seeking behaviors. Katong mga vulnerable population, katong mga indigenous group, no, and those that are ato ang mga senior citizens na siyang ato ang mga vulnerable kaayo sa sakit na TB. Congested housing conditions kana siya. So kana siya. Unsa may gawas sa pagbuhat nato og kanang TB mass screening sa jails? Unsa may ibang mga activities for the month of August in line with the TB awareness month? Okay. For the activity nga kanang kita gyud ang conduct gyud kanang sa region, pagkakaroon ang kana lang sa jud ang sa TB mass screening in jails ang ato ang gitutukan, other than sa series of activities nga ato ang mas gi-focus nato in terms of implementation of the program dito sa atong mga coordinators. So mo ni inyong gihatagan og unang pagtagad, no? So ninyo matagaganiha ma'am nga nagkaanam sa siya o kataas do na ba tay data mapakita ma'am na sa national pila ka porsyento ang pagtaas, no? Or gikan sa niaging katuigan, although bisag nitaas siya, unsa mo po'y nahimo, no? Sa tuwang gobyerno, specifically sa Department of Health. Okay. Sa ato ang region, no, dako gyud kaayo ang ato ang mga cases nga nakuha. Sa year 2016, nakakuha tag mga around 19,600 plus cases. Yes. For the whole year of 2016 and even for quarter 2 alone, natay mga nakuha ng mga almost 10,000 cases already. And in fact, sa ato ang target sa national, which is the 90%, kita gani with that kanaghanon sa cases nga itong nakuha, pagpaganit ang kakuha sa target, in which kitanaw jud siya nga daghan yun ang cases nga wala pa nato na catch, no? So ang atong gibuhat karon is nag-advocate ta for intensified case finding sa tanan nato nga mga areas nga sakop sa ato ang Department of Health, no, dili sa Region 7. And aside sa TB mass screening, magkanda na tag-series of infection control trainings para sa ato ang mga healthcare workers. And sa TB manggod, dili lang din siya katong TB nga ordinaryo nga TB, no? So pagkakaroon Colored na po. daghan na siya. Kato na siya naanatay mga multi-drug resistant TB na sad, in which nagkadako na ingong kang multi-drug resistant TB. Dili na siya dili na siya matutlan o katong atong mga first line drugs sa TB. So ni resistant na sad ang ato ang mga kagaw, dili tanan ha, pero naay mga cases. Pero sa atong mga nakita, nagka-increase na sad ang atong multi-drug resistant TB. So atong ang ginabuhat karon ni ana is gikan sa pag-focus nato o the one nato gibiyaan ang ato ang mga drug susceptible TB lang. Nag-focus na sa ato ang attention to the drug-resistant tuberculosis cases. So the high definition na data ron, no? Touchscreen na. Pero ang may balitaan nila tungod maayo ang kini ang TB. Curable naman siya compared sa atong panahon na hadlok kay paminaw ng TB na pamilya itang buong. Diba? So arita ni Dr. Patindol kung unsa may kuan ni Doc asam na to ni nabuha ning sakit nga TB. Airborne na siya, so it's caused by Mycobacter tuberculosis, no? So nabuha na to ni sa especially kung ang usa ka tao na TB ni gubos siya, patakag pangluwa, no? Then naghatching, and hanggang sa tao nga walay infection na sa TB, so matakdan siya. So kasagaran sa ato mga gitang TB, usually closely related na sila, so may sila nga murag naa sa pamilya because close contact man good man. So dili sa ingon hereditary siya. Dili na siya sakit nga ato mamana sa atong pamilya, no? It's because na i-trans in the family kay tungod close contact doon sila ba sa tao nga na TB. Dr. Cañal. Doc,
In addition lang, no, ang TB, usa ni siya ka bacteria. Unya, mautong giingon ni Dr. Patindol nga airborne siya. Airborne because kani siya nga basilay very, very light. So, naaragin na siya masuspend sa hangin. So, kanang magpataka na o iwa, magpataka ng hatsi without covering our mouth and nose, without the etiquette of coughing etiquette. So, kung ikaw, tibihon ka, unya, wala kay baw diyan na kay TB because TB, mao ni giingon nila gi quote unquote no nga to be a Filipino daw tibihon ka o naakay ascaris so man ang ascaris ako dito so mao daw na ang to be a Filipino so ang TB na ay tendency na naana nato but it's dormant pasabot ana wala siya, dili siya activated. Naara na siya diha. But once ng atong immune system mo decrease or dili na maayo, maunang mo gawas ang atong mga simptoma sama sa ubo, sama sa hilanat, sama sa weight loss or timbang, no? O, mauna siya. So kung ikaw nga tibihon na nga nga wa ka kahibaw nagpataka ng kaghatsing ang imong close contact sa sulod sa balay diha matakdan because ang TB bacilli is very light suspended masuspend siya in the atmosphere for quite some time mahaklo na to ma-inhale na to mo ang kagaw mo istar na pod mo stay sa atong baga which is mo iyang gusto sa atong baga because it is kanang high oxygen. Nangita na siya og oxygen. Oh, kasakit, no? I am a Filipino because I have a TB. But it's a quote-unquote, no? Oo. So, ato nang wagtangon ng sakit kayo na, no? Okay. Unya, kaning, ang kinibang pagpanabako, kasama ni siya, apil ba ni siya nga sa ngato-ngato, sa sige na itong panabako, magkasakit ta o TB. So, masakit, ano, ma'am? Base sa survey, no, ating magawas, 80% sa mga TB patients are smokers. Wala na nag-usab na statistics, no, so dako siya o correlation, no, kay kung tabako, affected imong lungs. So, affected imong lungs, na nakadaan, sa gikaingon pa sa atong mga doktor, so, mas mapaspas ang pag-develop sa TB. So, kung hinungdan nga ito ang gobyerno, aron nga maprotektahan ang katawhan, pinaaging o makaangkot kaniya ng maong sakit na ang Executive Order 26 may tungod sa smoking ban o pagdili sa pagpanabako. So, kung sa may kaakuhan, obligasyon sa Department of Health na gisangon diya sa inyong abaga sa pagpatuman ng maong balaod, Ma'am Guy. Okay, so niadtong Mayo 16 no May 16, 2017, ipagawas ni President Rodrigo Duterte ang ato ang Executive Order number 26. Mao na siya ang entitled Providing for the Establishment of Smoke-Free Environments in Public and Enclosed Places. So, public and enclosed places. Mag-istorya ng public places, mao niya ang mga places, mga lugar frequented by minors, no? Minors, especially children. So, apila niya atong mga playgrounds, ang atong eskwelahan, ang atong simbahan. Actually, o tanaw na nagdapit public places na siya manawel. Yeah, enclosed places, kani mga private establishments, di man makalikayan, nga ganahan na adyo mag-smoking. So, gi-allow na siya na yung usa ka designated smoking area sa matag establishment. Pero pag pagbutang ni mo designated smoking area, grabe kay ang requirement per EO 26. So, kinahanglan na naapa na siya yung buffer zone. Murag usa ka room before, after the designated smoking area. Nga po in kaso nga na yung gawas pag yun atong mga particles sa mga gihangga, mga sigarilyo o mga particles ni ato, mga tuhog pag yun masuyon sa atong buffer zone. So, pagtungkol sa buffer zone, atong subayon ng EO 26 lisod yun. Kung ako sa ka-importante pag yun sa EO 26, mao nga this time, atong iklaro sa atong nananaminaw, no? Ginadili na gayon ang pagbaligya o pagpalit
o sigarilyo gikan sa mga minors. Ang atong minors, ato na siyang define nga 18 years old and below. So ginadili siya starting on, tungkol kinaamay balaod, dili pwedeng iprisohon ang minors. So katong nagsuko sa minors, usually sa atong paminawan karon anong isugod ang tao pag panabako, tungkol kay isugo siya ni papa, ni tiyo, ni lolo, pag may pagsigarilyo, niya padagkutandaan, hangtod na anad na siya o hanggap sa sigarilyo. So karong panahon na, sugod ni atong May 16, unya ipadagan man na siya 60 days, so effective on the July 16. Pero gitagaan pag itong globe-wide, effective July 23, i-implement na gid ang ato ang Executive Order number 26. So bawal na yun. So daghan na nadawat ng mga text messages there is Department of Health nga sa mga casino, sa mga public places, naagi ako yung nanabako. So ang pagdakop anak pagsika mo na katungdanan sa ato ang mga policemen, sa ato ang PNP. Ang sa Department of Health, wala may pilit may magkulang o nagpasalamat ini atong mga gatherings karon nga magpapahibalo advocacy on the ill effects nga dili yun maayo ang pagbaligarilyo. Pero ang pagsita, pagpanakot sa ato ng mga kapulisan. Okay. So, mao na to ha, pasiuna lang to may tungod sa EO26 smoking ban. O niya, kanang mura mas gisecured ang aso kaysa tao. Katubag tuas sila sa sulod nga, dapat buffer zone. Musod ka kwarto to, pag-ilaing kwarto manay. Ibuhan na yun sa gobyerno ang pagproteger sa atong katawhan. Kabayan ng smoking. Oo. Iba ang paggawas na ang DOH katong dapat graphic ka na rin Bisag yun sa nag-drawing manay nga ang mata, wala tigil, wala nangaputol. Huwag ipito. Umuuning anti-no smoking ban sa public places. Apil na po na anak, katulong, apil sa tax reform package na balik taasan na unya ang pagpaliga ining mga sigarilyo. Pero una pag-imanipidyan. Okay, so pasiuna lang tulong kay may tungod sa EO26 smoking ban. Pangatanong pa na ko si Dr. Cañal, doon sa ka-importante ang kining research, no? May tungod ka, minutag na naidagang sakit, ang katong na ordinaryong sakit, na wala po na kanang nitaas ako ng status, no? Murag cellphone ba? Nga i-level up. So, unsa kanila pinakaroon kay kanang i-observe nato ang Philippine National Research Health System Way. So, unsa ni siya do? Ang research, importante kaayo, no? Because research starts with an inquiry. So, kung natin mga muna-munaon, magsige yung pangita o solusyon unsaon nato. For example, kanang ganahan ka sa imong crush, di ba? Usaon na imong crush na ko, stalk mo sa Facebook. So that's already a research. But in a scientific way, we always probe a problem in a very unbiased and objective way. That's why we have objective. Yes. Karon ang research nakit-an na kung wala di ay research, wala tayong mga invention, wala tayong mga breakthrough in our medical world. So mauna nga balaod pud siya, it's a Republic Act 10532 nga giingon diha nga this is an act nga establishing the Philippine National Health Research System in our country, designating the DOST being the lead agency together with all the other government agencies such as the DOH, the DepEd, and other stakeholders na para mahimo taong form together whatever there is mga data, raw data nga atong kinahanglan sa pagpa-epektibo sa atong mga programa in health, in terms of health. So mauna nga gasilibral ta sa atong Health Research Week, and for that we have made a collaboration with the department, with the Vicente Soto sa ilahang research department nga natay first DOH Congress karong maabotay August 17. This is the first time in the regional office of the DOH na naatay research congress na paghimuon in collaboration with the Vicente Soto. So and other hospitals such as the Chongwa, the Cebu Doctors, the Perpetual
and kato sila ang naghatag sa tuwa, no? Kay this will be a research contest sa tuang mga doctors. So usa na siya na Doctors lang. doctor. So, maybe if this event will be successful o maayo pag yun ni siya nga output, siguro sa next year, if modako ang ato ang budget for research, pwede na ito ma-invite ang mga academic to join us in our advocacy with the research. So kaning research congress doc at sama na doon ay presentation of Yes, the research. representation, and this is in line with our Philippine health agenda. So kato ang mga triple burden of diseases sama sa infectious, so pwede any topic regarding infectious, sa mental health, Yes. o sa katong mga lifestyle related diseases. Okay. Ako nangihatag, no? Ato ang nangihatag ang panahon sa itong mga kaubanan sa media nga mangutana sa ato ang mga panelist karon. Si Dr. Cañal naghisgot may tungkol sa Philippine National Research Health System Week. O niya si Dr. Patindol o si Ma'am Junie Marino may kalabutan sa National Lung TB Awareness Month o si Ma'am Ligaya Moneva ang Executive Order 26 may tungkol sa smoking ban. So kinsay unang mangutana taga bulletin. Good morning, I'm Annessa from Manila Bulletin. This question is for Ms. Junie Marino. Ms. Junie, you said earlier that there is, we have observed an increase in the cases of tuberculosis. Can you give us the figures? Okay, for this quarter, sir? Or recent? The recent. Okay, the recent is the 9,772 cases that we have catch as of the second quarter of 2017, that is from January to July, yes. Same. Wait, last year lang. Last year, we have approximately 19,600 cases. This is the same period, ma'am. Same period lang, January to July. January to July, we have around 6,000 plus cases. So as you can see, there is already an increase, no? Every quarter and every trend as per quarter. Ms. Julie, can you give, is this, how much percentage is this, is the increase, ma'am, from the same period of last year? Comparative last year, it increased around 20 or 30%. No? But there is this drug susceptible, you call drug susceptible TB, and the other is the multi-drug resistant TB. So we are talking here about the drug susceptible TB. Yes, Doc. So for clarification lang ha, we are talking about the TB, not the multi-drug resistant TB. So you clarify, Ms. Julie May, if these cases are TB cases or MDR. Okay? Para walay confusion ba sa tigpaminaw o si tig-write up kay kamura ba manulat mo basin ma-quote unquote out of the context ta, and that would be risk communication. So please clarify if these cases are active cases or unsa ni siya nga cases, ha? Sige, katong gi-mention ganina, these are ato ang mga active TB cases, no? So dili ni katong akong gi-mention na katong MDR TB cases, in which katong ato ang mga multi-drug resistant TB cases. So before man good, dili pa inaana ka dagko gyud ang ato man na-catch sa MDR TB cases. So the census that I have mentioned a while ago, those are the TB cases na to, drug susceptible TB cases. Okay? Ma'am, can you at least differentiate drug susceptible and MDR? Okay. Drug susceptible TB cases, may nung drug susceptible, meaning to say, okay pa siya sa atong mga first line drugs. Atong mga multi-drug resistant TB or kaning ginatawag natong drug resistant TB, maunin siya ang katong resistant ka sa ato ang mga first line drugs. So, nanatay mga lain nga mga tambal ang ginatawag nato mga second line drugs, no, na ato ang ginagamit para aming mga patient nga nag-resistant na sa ato ang mga first line drugs. But then ang ato mong approach sa ato ang kaning drug susceptible TB cases o kani atong multi-drug resistant TB cases are of course kanang different. We have the programmatic one, which
we do in our multi-drug resistant TB cases. Okay? In addition, when we say drug susceptible gani na TB cases, they are katong mga 6 months na mutumar o tambal. Okay? So, mao na siya giingon na to nga susceptible pa siya, meaning dili pa siya resistant, matablan pa siya sa atuang tambal for 6 months. When we say multi-drug resistant, the treatment, no, the treatment would include from 18 months to 24 months. Okay? So, mao na siyang kalahian. Tungod kay nag-resistant na. So, you could just imagine sa kung ingon kang drug susceptible ra ka nga TB, for 6 months, ingon ka na 4 katambal, 5 katambal, no, in a day. So, kung mag-multi-drug resistant na ka, more than 7, 8 to 10, depende sa imuhang timbang. Kay timbangon man ka ana. So, unsa may kuando kanang nakalahi ka ng ning grabe o ang iyahang TB or unsay hinungdan nga nung na kuan man siya resistant man siya atong mga tambal nga unang gihatan for 6 months. So, probably, no, ang ato ang tan-awon ana nga wala gyud ni epekto ang tambal niya kay ngano man wala niya giinom, nakalimtan niya or tapulan ra gyud ang pasyente or maybe after 2 months iundang na siya kay kapoy baya ni. Di ba? Mauna gani nga naatay dots. Okay? So, dots gani, tutukan yun ang pasyente o inom. So, sa tuap sa ato dito, sa ato ang down to the grassroots level, natay mga bodies na giingon na to, nga puang yun, mo remind sa ato mga pasyente. We have barangay health workers or the midwives nga mo tutok yun sa katong mga tibihon nato sa tuang grassroots level nga naginom na ba mong tambal, magpa-remind sa ilaha. So, ang atong gobyerno ni gasto o taman-taman para sa kaning mga tibihon, no? Nga para mubalik sila sa atong sosyudad productive again. Dili ikauwaw. Okay? So, kana sila nga maybe nag-resistant na kay ikauwaw because our stigma in TB wala pa nato natangtang. Atong gihapon sila ikauwaw even if TB is preventable at the same time curable, matambalan. So, pila may budget ani sa gobyerno aning maong programa man. Okay. Asa na mo dili ko kahatag sa exact no pero ako yung mga kuan is dako ang atong gigahin nga kwarta para sa ato ang programa sa TB. And not only that, not do we have the funding from our government, but we have also partner agencies that are helping out nga masugpo gyud nato ni nga sakit no kay isa gyud ta sa country nga may kinadakuan nga cases, no, among the highly burdened countries, apil ang Pilipinas, no, sa kinadak-an nga naay daghang cases. So, aside from the government, we have funding from the Global Fund coming from our principal recipient, the BBSP, nga naay mga initiatives, other initiatives, usa na niya ang mga katungtos initiatives nato sa hospital, sa mga PMDT nato, no, and others. Okay. Our case finding activities, I understand that we are doing case finding in order to kanang point out kung sa mga affected sa TB, but considering nga kaning mga tao sa jail and kaning mga tao sa areas are really not capable of kanang having themselves subjected to kanang medication, what sa mga gitungkuhan sa government in order to help them medicate themselves? For example, even if this is susceptible ang TB cases nila or everyone is susceptible ang ilang. Okay, akong klaruhon nga mga atong pangutan na isutao na to na makakuha tani nga mga tambalan sa TB. Okay, so kana siya ako sa itong bagal. In terms of the medicine, ang ato ang tambal sa TB, libre ka na atong ginahatag no, sa ato ang mga pasyente. In the course of treatment, sa normal na TB, sa dimension, ganina ni Doc Cañal, na sa 6 months na pagpanambal, kani nga mga tambal ihatag nato nga libre. No? Ang amuha ra yung ipangayo sa ato ang mga pasyente nga kanang magsigig inom o tumanan yun ang ato ang schedule sa pagpanambal para dili ta mahimong resistant. Okay? Sa jail. Sorry, the same
thing, no? Natay mga because we have a DOS providing jails na may DOS providing katong nagtutok gamutan, no? We have the PJMP, Cebu City Jail. They have access to these free drugs. The same thing with our partners, no? Sa to ang mga jails na to are all throughout the region. Kung nasa may cases, they can always have access to those medicine for free. You also mentioned na poor health seekers, many sila mga vulnerable populations or they are poor health seeking people na kanang prone sila to being kanang contracted with TB. Pero especially sa jail, what can we do, what does DH do para ma-prevent, other than medication, what do we do to prevent the actual contraction nila sa kanilang diseases? Okay. Those cases that are found to be positive, no, we are in partnership with our regional BJMP. Okay. In times gani nga naatay makit-an nga mag-positive nga mga cases ato ni silang ginaseparate until they finish the course of treatment nga dili na sila makatakod sa ilahang kauban. So, i-isolate sila, no? Sa ilahang mga kauban. Yes, Doc. In addition lang ha, in jail, we isolate katong mga tibihon na. But in reality, we do not isolate anymore. Okay? That is to do away sa atong stigma. Okay? So for example, kung naata sa balay, na ay lola, na ay tatay, na ay nanay, nga natipi, ato sila, usahon gihapon, dili ka ibutang sa lain, usahon ka balay, but ang ato ang ibutang nato sa more paduol tintahan sa bintana because mas maayo man nga nindot ang ato ang ventilation. In jails, makita ninyo poor ventilation, overcrowding. In one cell, pila ka buok 20? More than. So that's why we have to separate them. Kay kung ang usa ato mo sagol sa 20, tanang 20 na, no? So everybody will get the infection. Kana grabe yung kadaghan nato ang mga preso. Yes, ma'am. What's the acceptance rate and how many patients have availed of the treatment? What do you mean by acceptance rate mo? Healing rate, the compliance. Diba, you accept like all the patients who may accept that? Yes, oo. I just wanted to clarify. Yeah, how many have already availed of that treatment? Basically, yes ma'am. Basically, because you will not be registered cases not unless you are registered for treatment. Do you have a number? The one that I mentioned a while ago, ma'am, the cases, because as I said, you cannot, these cases, if not given treatment, won't be registered. So what we do in the program is, unless that we can see to it that we can accommodate the medication for the whole duration or the course of treatment for the patient, then we register this patient. One. Nagpahigayon ka og mas screening sa Cebu sa CPDRC. Yes. O sa uban pang mga facility din sa Cebu. Kumusta unsa may development, ma'am? Doon na ba'y pagsaka or gikunhod ba despite ani ato sige pagpahigayon og mas screening? O niya doon na ba sa mga nakalas? Okay. Nisaka yun siya, ma'am. In fact, the activity has a very positive impact in terms of our case finding activities. Sa mga niagi ng panahon, 1% usay di kag-abot gani sa 1% among the total cases reported nato, no, ang ma-contribute sa jails. Last year, when we started it, no, katong regionally initiated yun siya nga activity, from, let's say, ang iyang variance na gani is per quarter, let's say, ang iyang among nakuha sa first quarter, mga around 20 cases lang, approximately, no? Pag the next quarter, when we conducted the activity, we had 500 cases. So, bali pag-shoot up. What we did, after this stigma screening, no, we have the agreement with these officials na every time that they have inmates, ilan na siyang screen daan to make sure na pagsulod sa patient, wala siya daang TB. Okay? With this, ma'am, makainuntang pagsaka, unya, labi na ang facility kay close, walay klaro, daghan bang mga mamatay tungod ani maong TB?
Okay. Doc, dali ko. TB is still top 10 sa tuang mortality. So, kung walay kaayo mamatay sa TB, but it's the complication of TB. So, posible ito nga, katong atong natambalan ng TB, na siya nga daan chronic obstructive pulmonary disease, meaning daot na siya daan og lungs, possibly because smoker na siya, or naagin siya inherent lang daan na malnutrition, isa sa na, no? Especially sa ato ang mga inmates na dili maayo ang ato ang pagkaon, maybe. No? So, usa na siya, daghan factors, dili lang kay TB ang hinungdan sa ato kinamatay, but TB is still top 10 sa ato ang mortality. Okay. Yes. Oh, wow. Mamuni pa, ma'am. Barang taon na natong kaning smoking ban nga ipatuman. Apan kumusta mo unsay kanang pagtubag sa tuma LGU gani daghan og magita makita des kadalanan nga manalapigit ya pud pagpanigalid. Oh, dahil kay salamat Juan, no? Actually, base sa balaod doon taga 60 days. Atong May 16, after 60 days, dapat July 16. Pero gitugaan pag naglugway, sa gikaingon na nako, ni effectivity niya, effective siya July 23. Pero daghan gihapon, tinuod na, daghan kaayong mga tawag diri sa Department of Health, na nag-complain, nga naapay gihapon, daghan naligarilyo sa pampublikong lugar, sa mga casino, sa mga parking area. So, ingon ani, naagi lang maproblemahan karon na nahasubo mi ana, pero base sa atong executive order ang pagsita magud og ang pagpanako trabaho na sa atong PNP. So mo na ang kinahanglan nga kulang pa gyud. So maybe we're going to revisit the policy and then maglingkod jud ang task force nga wala pa gyud na activate pag-ayo nga i-define ang among mga roles and functions. So ang pagpanako sa atong mga polis, pero busy sa kaya itong mga polis. So sa ato pa ma'am, katong mga nadawat ninyo nga mga reklamo, asa man to ninyo gipasa? Okay, so naay ni reklamo nga sa mga casino nato, no? In fairness, aron makadungog po ng atong mga kaigsunan karong nas casino nga nagbuhot, bawal gina siya. Kay casino is a public place, no? So dili gina siya pwede. Kung wala pa sila na badlong, ato po siguro ipadungog sa ato ang mga kaubanan sa ani nga task force, ang atong mga PNP nga ilahagi na ang taha sa pagsita, pagpanako. Okay. So kinahanglan pa ni atong paliguon Wang. So muna na ang data. Doon na tayo data, ma'am. Ilang pinanidadapan. Ang Manila rin ay data sa Central Visayas wala pa. Kaya in the first place, painumduman na ito nga ang Cebu City, wala pa ba na-finalize kung maayo ang ilang ordinance. So kung daang tayo dakop sa pinakadakong lugar, diri sa ato, pero wala pa man ilang ordinance. So meaning, dili pa din sila kapanakot or city task force, no? Pero so far, wala pa tayo kuan. Daghang reklamo, pero wala pa yung natala nga nadakpan o gidala dito sa ato ang kapulisan tungod kay ni-violate sa atong smoking ban. So muna atong iulat tayo. Kaming kamapod ang atong IRR, atong implementing rules and regulations. Base sa balaod, the moment nga naa ng executive order, good as i-implement gina siya nato. So ang kuan na lang. So kuan siguro, kita nga tanan kay balo mo kita sa ill effects of smoking. So ato na lang sa mundo, aton karon nga kadausan nato dunay tahas. Pag admonish lang hadili ta mga way. Admonish pagbadlong, pagpahimangno na ginadili na ang pagpanabako sa pampubliko. Lakip ba ang police station, no? Dili ko, wala lang siguro ko isumpay niya. Pero public place, yes, because the law applies to all and not at all. It's a government facility, it's a government, covered na siya sa ating mga laws. So dapat, obserbahan gina na to ano smoking. Isag-asag na people. Usa or duha na lang ka pangutana ang ato ang i-entertain. Una na to, i-formally close ang ato ang programa, and after that, unlimited questions. Ma'am, last lang will yun. follow. Yes, Wang. Ma'am, kinsay galang ko ba niya itong task force, ma'am, nga mo yung tutok niya ito ang smoking ban? Makita na siya Wang sa ato ang implementing rules and regulations na wala pa na pagawas. Pero base sa atong executive order, ang pagsita yun, ang pagbadlong o ang pagdako,
tahas na sa atong kapulisan. So, And wa pa smoke-free ma-forma. task force, which we are yet to convene, to activate, ingon na. So, daghan pang buhaton. We admit, daghan pa tang buluhaton. Pero, salamat sa inyong ang pagpahinomdom. And pagkakaroon, ato na magkinabangay lang sa taha, pagpahimangno, o pag-admonish. Okay, last question. Last question Fergie. regarding kanang smoking ban. Ma'am, ang kuan man gud ang perception mo sa public karon kay naay smoking ban, naay balakod, naay good. Ang kuan man gud sa mga tao na sila ay naa siya balakod pero hindi kadugay ana di na siya mapatuman. So wala na siya. So karon buwan na or within this year na pero the next year wala na man ako. So unsa may buhaton sa DOH to campaign in relation to this executive order banning the smoking ban? Okay, so ang buhaton sa department magpadayon o kanunay ni magpadayon sa pag-inform sa atong mga publiko sa ill effects of smoking. Ay pagpanabako magod base sa mga pagtuon wala ni siya ikadulot nga kaayuhan. So ang amo pagpainom tuod kay kami ang kuan responsible sa health activities o sa mga health programs. So amo gyud ipahinomdom wala ginagkulang sa pagpahinomdom sa atong mga katawan nga ginadili nga ang pagpanabako wala gyud mahimong kaayuhan sa katao. Pero wala mag-ingon nga ginadili nga di na jud ka manabako. Pwede kang manabako but not in public places. So ana lang siguro you have the right na kay right nga mo manabako no pero hinumdumi pud ang mga tao sa imong palibot. You observe gina no smoking within 10 feet from entrance of 10 meters from entrance and exit of any public place. So kung tanaw nimo public place gyud ang tanan so digid pwede o pwede manabako tong mas karsada. Pero muna ato pa na siyang trabahoon o ato pang giaw to ang iyon nga makulmin sa dagat sa laong sa banana tree na wala na-observe sa Last na lang Oh, sige. Hangyo sa hurting. Ma'am, kanang kasi mo determine if asa mga designated smoking areas? okay. Ang sa gikain mo na ganina sa mga private establishments, entitled rin sila usa ka designated smoking area. Ang designated smoking area, gamay rin yun. Naapoy prescribed nga area, nga 10 square feet, rin na siya 10 square feet. Mo na designated smoking area sa usa ka enclosed establishments. So mauna na siya, pero daghan kayo na siya o requirements, mas stricto. Tungod kay mag-comply patag buffer zone. So the moment na moabot ang atong implementing rules and regulations, we will gladly show and share with you. Sa karon ato panangitan. Are all establishments required to designate their own? Yes, all establishments should have a designated smoking area, but ikalipay nato kung totally no smoking is pero hindi pa mapugngan nasa designated smoking area mo tong 10 square feet. And then, comply with sila sa engineering requirements. Okay. Thank you. So, daghan kayong salamat ato ang pangayoon ng parting statement ang ato ang mga panelists, no? Una ko si Dr. Annessa Patindol, do? Sa imong panawagan sa publiko, do. Ako lang i-reiterate, no, regarding sa atong nationwide smoking ban, no? So, bawal ang manigarilyo sa close public places and conveyances. So, sama sa schools, colleges, universities, playgrounds, restaurants, and food preparation areas, basketball court, stairwell, gas station, o kanto mga highly flammable places, health center, clinics, public and private hospital, hotel, mall, elevators, and for public conveyances such as taxis, bus, jeep, ship, tricycle, train, plane. Okay? So, ang kato ako sa usbon-usab nga ang naay gitahasan nato sa pagpanakop is ang atong mga PNP and ang atong LGU Smoke-Free Task Force. And then, if for those na gusto mo quit sa smoking, you can always contact us here at the DOH. Matabangan mo na mo sa pag-undang sa sigarilyo. And then you can also text Stop Smoke to 29290. 29290. Text na ninyo Stop Smoke. One word lang siya. Small letters lang na. And message ni siya na mo reply sa inyo on what to do next. And kung follow up siya every day sa inyo.
Just try. Okay? And for the DOH quit line, this is for Manila, 165364. Okay, that is for the DOH quit line. Okay, daghang kay salamat mo to'y pinaka-importante. Alam ni adtong mga gusto mo honong sa pagpanahon. Ang napag-condition no, for those who are caught smoking, na day violation no, for those nga gusto hibaw. First offense 500 pesos, second offense 1,000 pesos, and then third offense 5,000 not more than 10,000 pesos. Okay, for those nga madakpan nga nanigarilyo, naabot nila mga sanction for those nga katong masakpan nga naninda no, o nag-advertise, lahi po siya o mga sanctions. Okay. Salamat kay Dr. Annessa Patindol. Si Ma'am Ligaya Moneva, ma'am, daghang kayong salamat. Okay, Executive Order 26, 240 Filipinos dying every day. Dita kay balugin sa na, ako ba o kamo ba? So magtinabangay ka, pagpahimang no, o pagpahinumdum nga ang smoking is dangerous and smoking kills. Well said. Okay, si Ma'am Junie Marino, daghang salamat ma'am. Okay, daghang salamat sa tanan. So, sa nakabalo naman tanong o sa atong sitwasyon sa TV sa ato ang nasod o isa sa ato ang lugar, ako gianghod ang tanan nga dili lang kay amo ni nga effort no. So ako ang gi-ask ang tabang sa tanan no na kung sa patambal na hindi mo matambalan kani mga tawo nga naay sakit nga TB. So dili lang niya ako sa Department of Health pero ato ning tanan o sa lain-laing sektor sa ato ang lugar. So ang TB makatakod pero adunay tambal. Matambalan siya. Okay, and finally, Dr. Eugenia Mercedes Cañal. Doc? Okay, so for the research, I hope you would come. I would like to take this opportunity to invite you all sa atong mga media friends on August 17. The video, although to be announced later, but on August 17, we will be having the first DOH Research Congress in collaboration with Vicente Soto Memorial Medical Center and other hospitals such as the Chonghua, the Cebu Doctors, and the Perpetual Soccer Hospital. Will be joining us on that day. So I hope you could come. Thank you. Okay, dahan salamat. Miss Fur. Okay, na humana sa nga sa session sa Kapihan sa PIA. Sibuhin out na daghan kay tag mga nakatunan. O kay kalimti nga ayaw, gigit maayo ang pagpanigarilyo so adunay natusunugo ng ato ang kwarta. Kini si Perliza kontratista sa PIA si Bumayong Buntag. Kinisa si Annabella Rosas sa DYMR Radyo Pilipinas. Daghang salamat o mayong adlaw kanang tanan. The ASEAN enforces a rules-based community that ensures our people enjoy human rights and freedom. A community that adopts a comprehensive approach to security and resolves differences and disputes through peaceful means. The region recognizes and respects shared values, norms, and the fundamental principles which will make ASEAN more united and cohesive. The community aims to strengthen its engagement with other external parties, as well as respond to global developments and the ever-changing demands of the international arena. The ASEAN, as powered by its member states, seeks to build and create a more conducive environment towards a progressive world.